Nakikalayon karon ang Talisay City Police sa Cebu City Police Office tungod sa mga tulis nga nahitabo sa dakbayan nga naglambigit sa mga e-bike driver nga taga-dakbayan sa Sugbo. Ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Mitala gupat ka mga mulupyo sa dakbayan sa Talisay ang nabiktima sa pagpanulis diha sa kadalanan sa Cebu South Road property sa habig sa Talisay City sugod sa Agosto ug ning buwana. Gitumbok ang mga tulisan ng mga e-bike driver nga taga-dakbayan sa Sugbo. Matod sa hepe sa Talisay City Police Station nga ang upat ang nagpost online ug wa ni report sa police station. Hinungdan nga ila kining gi-contact og nakig-alayon sila sa Labangon Police Station. Usa sa mga tulisan ang nasikop nitong Domingo sa hapon. Human kini nag-viral online ang kuha sa CCTV di nakitang nanulis among e-bike driver nga gilang si Jessica Niete. Niyang kunusab kini sa Labangon Police, hinungdan nga nasakmit sa kapulisan ang gigamit nga motorsiklo sa pagpanulis. Nung tinignan natin yung description ng mga suspect, tugma po doon sa binigay ng ating mga according alleged victim diri sa Talisay. Paulit-ulit na sinasabi ko, mas maganda po sa mga kababayan natin na you have to report timely po sa police, hindi po i-report sa social media kasi paano natin makapag-react agad. O gahapon sa hapon laing e-bike driver kinsa mo itag-iya sa motor nga mao si alias Richard ang mitahan sa iyang kagalingon ngadto sa Labangon Police. Samtang aron kapungan nga mahitabo nga mga e-bike driver sa Talisay City ang mosud-usab sa mga criminal activities sama sa pagpanulis, mato di paguyod nga gi-profiling o gi-monitor ang mga e-bike driver sa dakbayan sa Talisay. Kinakausap natin yung mga e-bike drivers, ino-organize natin sila. And at the same time, may holdings tayo sa kanila. Nalalaman natin kung sino yung mga e-bike drivers na yan. And then meron din tayong mga monitoring sa mga e-bike driver. Obani Godfrey Relien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.